Sa lungsod sa Liloan, mga armadong tao nga girespondihan sa kapulisan kagabi. Misangpot sa Pinusilay, unang gialarma ang duha ka lalaki sa Sitio Landing, Barangay Katarman. Apan giingong pag-abot sa kapulisan, nihana sila og Pinusilay, maong napugos ang mga pulis pagdepensa. Patay sa insidente si Florencio Almeres Jr. Samtang si Aldrin Lucernas nga anak karon sa ospital. Gisuta pa sa kapulisan ang background sa mga suspitsado. Mato ni Major Danilo Culipano, ang hepe sa Liloan Police, taga Danao, ang kalalaginan. Atong ilantaw nga taga Danao sila, nga po sila Liloan nga na sila ang mas. So atong pangagpas kay basin na sila tuyo. Pasalamat sa concerned citizen nga itawag sa tuwa sir at least atong napugungan ng simbak ko kasi na ay kanang mabiktima pangalain